suko kayo. Damgo ka do. Damgo ka do. Grabe ni ka do. But. Smile. Sedang. Food. Fried chicken. Nagtulog laway. Grabe na fried chicken. Lamig kayo? Gutom kayo? Grabe nga lang. Fried chicken. Ay, lamig kayo. Liyam mo. Lamig kayo. Ang sudan na dog food. Okay. Dog food. Dog food. Gimata na yun. Anong man yan? Gigutom.